Unang gipailawom sa training ang Batch 1 sa mga personahe sa Coast Guard Station Davao Oriental nga nakabase sa Mati City. Duha ka adlaw ang training aron masiguro nahingpit ang kahibalo sa mga partisipante nga gipangunahan ni Lieutenant Junior Grade Monet Mendoza, Chief Nurse sa Nursing Service Southeastern Mindanao. Gisiguro nga moagi ang tanan sa hands-on practical execution sa life-saving techniques diin adunay realistic simulation nga nakasentro alang sa cardiopulmonary resuscitation kung CPR alang sa mga hamtong og infant. Gipahimo kanila ang saktong chest compressions, ventilation techniques og patient assessment nga adunay nagiya, adunay proper CPR o pagtabang sa bata nga na-choke tungod sa nabara sa tutunlan tungod sa gikaon. Importante ang training sa mga personahe sa Coast Guard aron dili magpangitaan og mga eksperto panahon sa emergency ug sila na mismo ang magtabang aron makaluwas og kinabuhi. Paagi sab kini sa pagpakita sa interest, public services ug rescue readiness sa taga Coast Guard. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe!